namaon ako ani guys kay taud-taud na po si Mr. nga wa makapamalangri guys. Namaon ko karong gabi ini guys. So ato ni panan karon kay ugma ato ning tan-awon kung aduna ba ni siya kuha uwa. Ato ning subayan ugma sa buntag guys. Tuod man guys pagkabuntag. Dito na ko sayo sa baybayon guys. Ibong kog dako ani guys ning baybayon na mo karon kay gipanglumutan man ang mga bato. Means damatuod guys nga ara na jud ang inita ning among dapit. Kay gipanglumutan man ang mga bato ning amo ang daplon sa baybayon. Na sa ato pa guys ang mga isda dunay daghang mga pagkaon. So wa kayo'y mga kuha gajud ang mga mananagat ani guys kay abunda man ang mga isda na ani sa daplin makakaon naman sila daan aning mga lumot. So minus jud ang mga panagaton guys mao na nga ato lang mo panidaan kuno be og unsa jud naa ba jud kuha nila karong adlaw. Ang unang nidunggo guys aga akong anak nga si Alvin. Nakurat ko guys kay kung wa pa siya kalukso, sigurado sudlan jud og dagat ag iyang sakayan guys kay ni action man og babag. Murag nakalitan siya guys kay iyang tiil kuno ani nabitik pas nylon. Kay palangre man eh. Wa dayon siya makapanimbang guys motong ni takilid. Dako man ni nga sakayan guys gigamyan. Kay kung panahon lagi sa hangin bugat kaadyo kusog kaayong ianod sa hangin mo nang gigamyan guys. Natanawa karon hapit na hinumpod makub. Wa to siya nakaaya makuan lang ko sa camera guys pero sigurado jud to siya hapit jud mo. Ug wa pa jud niya luksui. Wa managat. Si Berto, ang kuwato si Berto, si Aladdin. Og Berto Aladdin og Tiaw bay tampod na og wa kon madali mga kagyan ng isdaa de ay. Baba? Ibaba wita. Wa ba di kakita ton? sa sila. Ha? Uno sais. Kay tapo ato maduha no. Ano ko tanto kay. Nasa ng dito. Sakto ni kilo day insakto. Paano rin isang lang? Apulog saya kan. Aduh, kanal. Diyan ko na ihang nili. Namasilong mi ani guys kay taud-taud pa man si Bert nga wa mo uli. Namasilong mi ani sa landong kara namang inita. As makikita na po namon ni Bert nga mudunggo na pod. Nibalik na po mi diri sa basuba guys kay na naman nagsingabot nga duha ka dong. Og nagunang gamong labasirong laki guys. Nisunod mi ani niya.
Arang gadyong inita guys. So naghinay-hinay ta miglakaw ani si Kalaw, sunod-sunod mi sa among labasiro. Tuod mo guys, mo na kuha ni Bert. Gamay ra jud hinuon ang iyang isda. Pero sige lang, basta kay makabawi lang og puhunan. Tuwas ra yang isda guys, kay nanuwas ra man siya, wa man siya nga nang mamsa. Lisod kay pangisdaon ron guys. Igor jud gitimbang ni Kalaw 1 kilo gyud tangkod guys ang among isda. Bisag tuwas ra dinhi among kuha guys, pero himalitan man pud ni kawa man pud laing isda nga modunggo ning dapita amo ra man pud. Ang ubang isda ni kay mga mangsi man. Amo na po ni isda ni Aladdin guys. Bihit yung isda ron. Sa gikayon ko no guys, basta may mga lumot dito sa daplin, wa dyoy mga isda kaya ang mga mananagat kay busog na kaadyo. Muna nanguli nami ani guys, padung sa mo ang panimalay. A few moments later. Tuod na ko si Mr. guys nga mo tungas mi sa bukid. Tuod man niya nami sa bukid guys. Ara na mo yung bagnuta ring amo ang bao sa bukid guys. Pila na rong kabuan wa mi makatungas. Gaguol jud ko guys kay ara nagjung sagbota. Ako ra ani guys ug ang ako ang anak nga ulitaw ani ang nitungas. Ilampas-lampasan na mo guys ang mga taas nga sagbot. Pagkahuman nangamuti mi kay among gida sa ubos. Mo na among kuha guys. Doon na may kamuti, doon na tanglad, doon na kapayas, doon na po'y puso. Doon na po'y pinuwakan na mong lubi. Morning mo ato tagbukid guys, datanan kay aron pag abot nato Imo nang sinina din? magtiga mo na dadson. Ha? Kuha? Gihanghang ko ani guys. Arang inita. Ni pahuway sa ko kay tungason man. Gikan pa ko sa ubos. Nang himudlay ko guys. Una ko ni inom og tubig. Agradali pud mi ani guys kay ari ra may maniud to sa may among balay. Apurado po ang akong anak lalaki guys nga manguli na kuno mi kay udto na. Kay manglaba pa pag kuno siya kay matrabaho ra ba kuno pud pagka Lunes mo nang Domingo manglaba kuno ni siya mo nang makiguli na siya. Mutang wala mo pimuglangan guys kay wa mami mga dala nga pagkaon. So di na lang ko tapuson guys ang ako ang pag-video. O manghinaot ko guys nga diwa mo'y puas sa pagtanaw sa kuang videos. O katong wa pa maka-subscribe, subscribes na. O katong wa pa maka-share, share na or comment below guys. Aron mabantayan nato kung unsay ato ang mga lapses. Daghang salamat guys ug ako moingon bye bye.